Hello mga bay, mga unta ninyo. Natay sudan diring pritong talong. Sa may gimingaw ani pritong talong. Nya isaw-saw nato diha sa atong susawan. Nasa tay pritong bangus. Nya pritong manok. Nasa danggit. Kompleto na ni atong sudan. Mga unta ninyo diha po itaw ukra diri. Gimingaw jud ko ani ako na ning giusa tanan. Ana. Legal ayo. Maglami gini sa ginamos sa ba. Maka lagi niya mo pa. Naatay sausawan, nalimta naghimo mo og sausawan niya, nangiiyabo. Na nga watay sausawan. Diyan na. Ito eh. Ini kaining kauna ron. Dia ang galay. Oh. Ya. Ang ganyan nyo. Gusto naman mo diha. Pagtaon diri. Kamot lamang gihapon. Kinabuhi. Hinay pud in taon kay naay mga tao diri. Unsa ba? Talong ba? Okra. Okra? Asa man isaw-saw? Wala pag himo itong sausawan nimo. Kayo ang danggit. Crispy kayo. Sira di na, El! Ha? Sira di ba? Ay na mo. Lami kayo ang talong. Pilito. Itong taong dangit. Hindi ko mukha panit. Hindi bisa jauh nga kung sulan. Gamay na itong rice with anagan. Lami ang dahon. Kung ginapawan ang dahon, gamay ra kaing tubig. Nang igo ra gid siya nga makakuan nga wa gyud mayabo ba. Gamay ra kayo ang dahon, 10 pesos. Daghan na yabo aw na labay kay ngano. Daot na. Hindi na fresh. Hindi sila pawan ra nimo nya sina nimo gamay. So nimo sa imong sausawan.
taong agoy pagkalami nila. Ngano man na? Uy, murag kuwang atong rice. Gamay ra unta ko mag-rice. Ito o chicken joy para sa akong mga bahandi. Wapa kayo chicken joy. Sige, kaunta ninyo. Ini siya. Akong gihimo aning dahon. Patan. Kauman. Akong gisabuan o kanang ininit nga tubig daan ba? Kaya naaman ko tubigan diri nga ini tubog na. Dayon, ko din gipabukalan kadyo. Pagbukal, giasinan ako gamay. Kayo. Gamay kayong tubig. Igo, ugid. Mahal kayong gulay. Kuhon makatanom na gid ko. Lamig na gid itanom-tanom. Hindi. Lagi 150 ang 1/4. Abot baka to 1/4 kay di nakaripak na siya daan mga bay. Na nasudlanan ba. Petra na ko sa kuan. Tindahan na. Karipak na daan ya 115. Wow. Sarap. Okra. Pwede ka okra. Mm.
Wala na nanta niya. Sakto lang ito itong rice. Mag chicken joy sa Jollibee. Jollibee na lang ko ang. Sa iyo na kayo ang gravy buhaton. Pwede ka maghisa, pwede magpabukal dan. Timplahan lang. Gisa kag sibuyas, ahos. Tani mo. Tagan mo 1/4 ng asukal para lang sa color. Kuman ini bukal cornstarch. Or kung di ka mag-asukar para mo color ang cornstarch, murag color o gravy sa chicken joy sa Jollibee. Pa-brownon sa nimong cornstarch. Imo sang sangagon ang cornstarch para mo brown. Ato pong gisa-gisa ang mga lamas para di may bawaan niya na ilamas i-blender mo. Nami ang danggit di tabang di pala pinabuhi sa Pilipinas mga bay. Paging kayo pag-adlaw. Wala na. So much. Kaya na lang itong ruton. Malupog pa. Busog na kay ko mga bay. Ako na lang ihatag sa akong mga alaga. Yung sobra. Thank you for watching. Ang kadaghan. Bangus sunga. Mahurot ng dahon. Okra ra iba-ibay. Okra ako anilan-lanon kay tambal mong okra. Bye. Thank you for watching.